tanawa ha. Mag-selfie lang ta, uy. Sige, sige. O gani unaha gani. Lagi, ikaw, gani, uy. Hindi mo patong ko dari para Patong, nindot patong. og bihin. Pangupot kay mahug ka, di na dyan ka makuha. Bahala ka. Sige, sige. 2, 3, 1. Asa ko na bi? Wapa kay ka na isum. Hala, balik ka. Ay, na, Uy, mga day. Kaalagin mo diri. Nga, nagpicture mo. Ay, kay na. Hagol ka ayog. Picture sa mi kadila. Ali, apa dyan di? Ayaw, ay kinang magkuyog ta na, mag-jogging ta. Ana, di ko, ay. Kakuya, anong jogging? Unya na nang jogging. Uy, may mag-jogging ta. Uy, kaya aron mo, gamay-gamay ang... Uy, nindot kaya. Kanya akong silta. Kan, abi ka na, filter di. Kani, gamita kay mo, daot ko, ana. Kanay, nindot ka niyan. Di no need na jogging-jogging. Uy, din mag-jogging. Taday, Abi, kay nindot taday, ka uy. mag-jogging, day. Kakuyan ko na ganyan jogging. Pwede na may dili mag-jogging lagi kay muniwang na mi sa mo. Nagsigig jogging na, puting uyahag daw. Mo jud. Ali, dili ba, mag-picture ka Ayaw na lang. Ali, picture ka. Ay lagi mag-jogging pa ko eh. Sige, di ba ka mo kuyog na ko. Dili sa ka mo picture. Basig na lamis na, di mo ka. Bahala mo diha. Di ko dayo, ay, bahala ka. Di ko Sige, ay, biyasan ka mo, ha. Wala, sige. Sige, bye. Tara, magpuso. Iya, sir. Ka na, okay na ka na ang gula. Oh, gapa. Pila naman ko nangihi. Ay, wako magining agi diring babae. Kini. Ay, magresya-resyahan kita ane. Wow. Makatuslo buwa juga ane ron. Ako bang type po. Cabihon. Bahalag singot kaning bugan ane ron ka nagjiging-jogging man day. Paksit ni nako. Ay, sama. Grabe, palusot ka sini mo. Grabe, hambon. Usa ka tuig ko sa taon din. Grabe. My God. Grabe yung nagtiwas ka. Diba? Oh my God. Usa, pagsurya pa ka naman eh. Agay. Anak ko, luso ma'am, nalus-lus. Agay, wala pa man ninggahay ma'am. Uy, noonsa naman yung tawa ni ma'am. Ayan ma'am, agay. Mobihan ako na bisyo. Agay, ma'am. Kapag ka nahuman, gapon, ma'am. Agay ma'am, maluwi yung taong ka ma'am. Agay. Isa naman ni ma'am. Agay ma'am. Maluwi ka ma'am. Tunungin na ma'am, agay. Ma'am, nakunsa naman. Ay, ma'am, unsa pa may kuano naman. Unsa pa may kuano naman ako ma'am. Ningukok naman nagmaayo ma'am. Biraha. Dito daw na, oo. Mura naman nag-alimatok ma'am ni sa bangag. Biya ko ano yung video ha, mamoy. Ay, wala, ma'am, dili na ko manglogos o tambok. Dili, mamoy. Mamoy, na ko mamaluoy ka, ma'am. Nilantan, ma'am. Dili na ko, ma'am. Wala na ko, ma'am. Duga. A few moments later. My God. Liya na ko aning profesyon na eh. Nasaan pa yung kuhaning wild kay nga tambok. Dong! Ano sa dong?